pasok. Ano gani, kanabahan ko mga buhutan. Buhutan ng pud ka, nga. Alam mo, ilag mo yan. Hi guys, ito na sila sa nanay ng lakaw na. Andas tatay dari, kami may mabilin. Kulihan ka kakaling pag-ihat. Baog, ma-recover pa ba nang iyang Facebook nga nahak? Teleporta na kuha. Nanay mga followers nga nakasin. Na? Nanay mga followers ning tuo nga nakahatag. Kaya gigamit lagi nila nga. Gigamit man nila nga, ikaw kuno na sa hospital po, nga emergency. Hindi ning tuo, kaya sabay man pos panahon. Naining hatag og 12,000. Bisparan ta ko na. Napailain, oo. Ning tuo lagi sila, kaya binilag si Ate Alice Jud kay na badya ka sa hospital. Jawaban sa tulay ko dito. Nag-post na lagi mi, nagpaibawas mga followers na di na si Ate Ali, kinahak ang kuan. Facebook. Nandong mo no. Dari na mo siya mukan sa tulog malibang. Ha, kay na kuan man di na. Hindi mo ngukot diha, galubid-lubid. Ato lagi diha kasud. Ha? Galubid-lubid diya ngukot. Tangara sikas babae. Paghuwat. Lingog. Na palayasan siya kang tateron, kalingog-ngog kuno ka. Ato na butang ni tulog, duga na dito butang. Atos likod. Oh, baguhay pag yan. Lakaw. Kapag kita man nagkuha dyan na. Si ate man may nagbutang gani gabi eh. May Ate? nagbutang. Ate Ruby. Dito mas, tiyan na sila, tikas. Sarang. Daris kuan. Ikot sa bahay tagal ng higaan ito tikas. Oo. Madanira ka. Adyo dito kay may ita si tatay, kalingog-ngog kuno ka. Na, yasun dito kang tatay. Dara ka jud saba-saba kay na, nasa telingog-ngogan. Kaya ka dito suwagit. Nanadag saba-saba ha. Napainom si tatay tambaw ganiya nga alas 8 eh. Ha? Gamay na mo kadong tubig butang. Sa gatas? Gamay na ano bala. Nabra kong tatay magkatong kay basig magsampit to. Mapamapi alas 10. Alas 10 pa man siya mag-snack. Sa Ruby na dito sa kusina. Panda. Malagi ka mo doon ni tatay Panda. Ha? Ikaw. Kabang. Mawawon man day ka kabang ningus nanay. Ha? Manong mawawon man ka? Pero arang kabut, ano? Sa pasaglis tatay ha. Bay permi ni mong bantajan si tatay ha. Tos nang ka ha. Magsuwagit. Traba ni si Jaw. Kung sa'yo kuha ni dyan ni tatay. Magsuwagit ni si Jaw. Magpatabang. Makakita si Jaw. Noon sa tatay. Arang kabutan ka. Diyos kabang. Kabang. Nga mawawon ko no ingas nanay. Ang diyong pagkaon. Ang diyong gihorot. Ha? Gihorot ni may mga pagkaon? Ha? Ha? Gihorot din nila ng pagkaon. Panda. Yung mga iro nila ni tatay mga buutan kaadyo. Hindi ninyo pasagdan si tatay ha. Pero may ninyong bantaja sa tatay ha. Kibuloy. Ano mang kibuloy nga pero may mga kaluhag. Pagpudyo la. Nagpudyo ragani sila oh. Tanawas pandaw si kabang dito gapudyo. Nung ikaw di ka magpudyo. Di kag saba-saba. Ngit-ngit magkalibutan. Muuwan siguro. Parang isa ka. Iwa nung oh. Okay. Huwag ka din tao. Walang isa. Tao Marcos. Ay katatay po ning isa. Puro jud mga. Isa ka naghapo ko. Awamok na yan. Ang kutsara na hagbong man to nga ugasan. Hara kang hungitan tay. Ataw. Ha? Awimit lang mga ano ko. Gani, hungitan na gani ka na. Bugno ra ba ni?
Kay sakto nagko dyan tatad mag-snack na tas imo ang gatas. Grabe gusto Yung pala Jace. Ha? Kapag ura. Daanan ng bingkong. Dugay makahulot ng limbaro. Ha? Dugay makagatas. Di uy. Ikaw jabo. Anong ijabo man? Mahal raban ng gatas tay. Wala lami. Uy, wala may gunta ko dyan niyo. Kuan man na tay. Para man nga mabaskag ka. Tambas kuan. Pero dali ron to mahurot tay. Kay gamay raman to. Pero kinahanglan ba dyan ka mo inom tay. Kay 127 na. imuhang kuan. Ay, 127. Oh, gamay yung lata. 12. Matayo. 1,275. Wala nga. Ikas total nga. Matay. Wala lami. Nga na mga dyan ang kuan sa gatas nga para diabetes tay way tamis. Kay way asukal. Di na parehas katong neighbor brand nga kadengag kas doktor nga ni nga nag-nurse nga Albert brand grabe ka tas ug sugar kay tamis. Kanang mga pang diabetes wala sila asukal. Katong ko ang isa dapat pagkatagbo. Insure? Parehas ra glasa sa insure. Insur ka kamajan pag insur no. Di oy. Hinanabutang asukal. Ikaw kay naman kay asukal di nakapwede ay naman kay sugar di nakapwede og kanang kuan na sugar. Darag nahurot ni tatay kapajas katenga ra. Karanda ko ako. Pangandoy mga jenggian nga mahimong siyang Kaya tadi abogado. agad tayo sa bridge. Nga ijang grado puro 9, line of 9. Di man mulakaw, naraman sigig mukmuk sa kwarto, sigig basa na ng sigig review. Na gani daghang mga libro pang abogado, mga in-order ni just online, sige ragbasa. Mangka sa mga ares. Pero makakalipat, nag-board na mo, mabasa. Dala po itong abogado, dala po itong libros. Huwag niya ang partik balaod. Huwag ito ma. Huwag. Huwag ito mo ko sa bagyo, laman dyan itunggian. Ano siya ma'am? Aho, Imong libro mga pang abogado? abogado, Inatag to ni Attorney Kanda. Kuhaan lagi ka sa unang kuantay. Kanang mga witness ug naay mga kaso-kaso sa una. Suit to man ko skuha na. Nagbasa man ko sa libro. Aw pamaagis mga hinga ng kaso. Mga kaso. Parang ang siya pagi mo yung kaso, sumbong ni mo. Imo day na pag kay naibawan. Wala may tatutunggian. Lata, maglimbarok. Mo to jang basa-basahon mo nang di mo lakaw. Mitang. Nara sigig mukmuk jang kwarto sigig basag mga libro. Kompleto to dahil sa Wikipedia. Mo day nakaibaw kag sa mga about sa kaso kay basa-basa day pagkag libro. Libro. Di po nahaglag tay ang eskwela ng abogado. Ay mag-abogado ka. Diyan na yung mga kaso-kaso ba nga nag-ikaw paginitan. Hadto to na nag, yung kontrag, giniton kag napildi. Pusilon, ipapusil ka. Sobra ka sa bright, daga ka kontra. Preso, mong gilabanan, na preso to si Jan Jawa sa, gumikan sa abogado, pungat mo to. Makapreso ka dyan sa kuwan. Ag-witness din may dakag tabang sa abogado. Kagway witness, di man na makaso. Mo dito ikaw sa una, ikaw kuhag mga witness. O, amo na ikuan. Mo na makapapreso. Mo dahil aniti ka manubag kay nagbasa day kag libro. Mugara man ang kuan, mugara man ang abogado, witness nga madong witness. Maglak ba siya po kung sigiyan mag-abogado? Magsigiyan paginitan. Di, ang kurso ko siya abogado. Opisina siya. Di nang panglaban. Nagko magsildo. Kanang sa gobyerno? 200. Huwis. 200,000 na. Gani-gani kasi na mga paglaban ng mga krimen. May kuyaw. Adlok na. Katong sa una nga, kuhan kag witness tay, bayran pagkatay. Di naman. Sa mantong imo, tabang ra? Mga alalay naman po. Kampanan niya, Kaon na. 40. Tabang ra tong imo. Tabang na.
Nya makadaog man lagi pod. Kada lagi kay Nagbasa man kag libro. nabasa mas butbut. Butbuton jud day ning mga abogado no. Nga tong titing. Usa ka pangutana lang mas titing, apil din na mas titing. Katong pangutana sa abogado Mr. Ariston Burato alias Iton. Dili ba tinod nga ikaw tigatod kag humay karating anit 350 kilos. Nga ikaw tubag na na. Wa ko mo tubag, dugay ko naglaba dagang oo. Kaya mo yun kong tinood. Di, tinood kayo naman di. Unja. Matong abogado na mo si Kuan Kanda ning Kuan nga pangutana kisaktong pangutana. Di balik man kapo sa abogado kailang abogado di ka panila ng abogado at taga bangko gud. Mamagyapon. Mr. Ariston Burato alias Iton, dili ba tinuod nga ikaw tigatod kag humay 350 kilo kada ting ani. Unja, sa may mong Ito gitubag. ba nga, kuha ng dili kay but-but na. Kanang tinuod ka tinuod. Yung nga nag-abogado. Kaniyan ko di, but-but. Kadua mo di amay ko ha. Ang niyan ko di, tinuod. Wakadagana na bakutan na. Na kuan nagdi, dili. Ay isun mo man na. Ito itong mga doon yung pat dun. Laki sa may nakadaog kamo. Si Titing, isang utang nga, istapa, nakagbayad din og bangko. Kagisakay man na mo butang sa umay nga pabisiks. Nakaibaw re tos titing nga kamao kuan kay ikaw may janggi ko ang witness. Igamit mo na po dito kang Confred, Duterte Pleno. Diba abong ano yun, naitik si Duterte, Kung at yung pangutanang na sakto, Marco Paul. buhang nga mo to. Ibutang nga, Duterte gisun din naitik. Amo di ay pud to nga naitak si Duterte kay dede pud to saktong pangutana pud sa Saktong pangutana. abogado. Buhang nga mga duwa. Pangutana Pa, biklin ba naman ka ba? Bickel. Pagsabot na siguro ng Kalianes, abogado, hindi sakto. Kung hindi mga abogado, Duterte ka Bright. Duterte bright man as Duterte. Pero wa ka nagbasa og libro pang abogado tay, di ka kamao. Ka-witness on. Di ka witness. Witness. O tungod ra day sa libro nga sige nimo hagbasa nga nakakuha ka gun sa mga pamaagi. Umagi. Tay, Oh. timpla na ko ha. Marisa. Asa man ka? Mangi ko na rin. Ano sa? Kitang hawiran. Marisa. Di ba, hindi mo. Pagkakasuhan na. Hawid mo ko dyanan. Basatan. Gahapon lagi hapit ka na tulimbang. Madjama lamang ka tay. Gapon mo lang. Gapon. Lawas nga gapon. Pagbikin mo uli. Nga, hawiran na to. Mabuo na gali. Diyan naman. Para ba ito kang ilas? Kaya nga taga Marisa ko kredit. Dami ako. Kamura namang dohanin ng pidila dihanong. Ah, hindi. Di ang tukod naman. Nila yung sakto. Nawa ko tawiran. Sustay. Ito. Lagpot na natang espiritu. Mangi ko. Ilang tanong po ko. Kaya sa gilantan. Di na. Nga sa katay, timpla ko gatas. Asa na gana. Gamay raman, mga duha raman ka. Labok. Minsan man na, kibuloy. Kajud kibuloy, aradya kang ka, bugoy. Kuan ra ning, kuan guys, tubig ka ng kuan ra ba, bugnaw ra. Gamay raman ka jog tubig kay sayang magdimahurot duha ka scoop. Hingan ra pag ipadjabo kay wa ko nay lami kay tabaang. Gusto mo na pinsin. Hindi nga na dyan ang mga tigwang na sabtitunon dyan na. Hinaglantaas dyan ito ang pasensya basta hanggang tahan dyan kay nga na ang mga tigwang na mga kuana mga saputo na.
Hindi parisan na rin kuan guys, ubi. Hindi nga mas manang ganina ubi. Ano yung ipais na kita tay. Di na ba dyan magpahawid? O, kanina mangi kuno dyan hapit na tulimbang. Ha? Ansa man? Ning lakaw na. Magmingaw na, dari ra ko magatong. Naunami naman siya gradyo. Kinanglan di dyan na siya makumpiyansaan kay simbakugma tulimbang. Naragajid na kuanan ba? Hatungan. Gidoon na kang panda tayo. Ha? Gidoon na kang panda. Simut-simut na kang panda. Dara tayo. Na may dinangag dari nga kuan tayo, ubi. Ito naman. Ha, kang hungitan. Ang naman ako na bot. Medyo di ko manay. Ha? Ako na din. Hindi ka magpahungit? Lulungubi na. Ha? Lulungubi. Oo. Humok man. Kaya nalata man ang pagdangag ni Manang. Daring gatas. Gamay ra maring gatas ang gibutang. Mga duharan ni kalabuok ni mo. Ano lang. Ha, lami? Naman siya kamuti no. Ha? Hindi, mahub ko big kamuti. Panda, Ito ang sinabot na nila. mapakukabasa sila ang gipang message. Nasuhan si Mika. Padungon sila sa ati. Marag padung na sila ati. Pero sabay. Padung dani. Itakap niya pinito. Oh, na may daghang luto. Namasati na to, si ate kadigamo. Punan pa? Itakap kaman. Ako ang punit niya. Ikaw mo ubi. Kamanang. Bo, disas manang. Nagtanong na siya ubi tay. Nanda siya tinanong nga ubi. Pinalit niya. Ang pinalit. Panda. Panda! Laka nga rin panda kay gitawag kang tatay. Pagkaya mo kaon mo nila ni. Panda! Oh! Panda! Dali ba? Pabunga-bunga. Panda, dali! Nawa, naminaw. Alam mo naman. Uriya ka na sa solo tubig. parent. Atong giisgutan Tubig, tay. kagahapon. O nana. Ano pa siya po Pero maulang ang local Solo parent ba? implementation wa magkadimao. Wala po Pero tayo. ang imong subayon din ha sa national guidelines hanay kaayo. O sa payuban, katong AIC, naitupad. Maip mo na na bago. Karon maip, ulis sa kanang malasakit. Una para sa mga Yung malasakit, giwa na. Ang PhilHealth food. Pero di ana po ang dole ni aksyon na karon nga kitang mga empleyado. Charis ako si Saka. Kuan guys, dudyanan. Minimum earners lata. Nangit-ngit magpanahon. Gayunan nga maapil ni Natay ka kung itantay, kada bagay init patay. Ang gidauban nag mga sagbot na to. Lamira ba ni kay si ate galuto, umot. Ano? Pasimot sa Kuan ka ng udo nga, gibutang ang karning baboy. Bahogan. Ang gibahugan. Bahog sa luto lagi. mura lagi ilugaw. Kaya kang ungitan, nero bagay init pa. Sigit pa so. Ano gani, kaya kaanak ko mga buhutan. Ang mga panglaki ng mga bata, patay. Buutan ang pud ka. Nga nga. Alam mo ilak biya sa bakay nang dumi bisa ko nga pabukawon bitaw mi nga gagmay kami gikan na sa managat. Pakan unjun mo ni dia. Ning bawi raman mi tay giin sa nimo. Hugin sa minimo pagpangga sa una ning bawi rami. Pakan uni. Kibutan man kang pagkaamahan pero amahan pa pagka nga pangdapatan mi pangulatahon mi di siguro pud mi Pero duo. kulot akong tatay oy kay hapit sunog ag bay. Nakasaman. Kaya nasunog tong bahay. Di nasunog jud din. Madug ra kis nang tising namubos ng tising na sa hose ba. Ikaw na dadson ningon. Oh, gigan dito agam kusina dito man to dapat las tising na agas nga gipalit ni is galon kay gisilab man sa kuan kanang di gisilab sa kanang
Wa ba si kurinti sa una. Kanang si tawag na Lampara. Sige aghangin kay sige wag atos lampara nya. Dato sama dapat kulata patay kag kulata pa. Ako kasara mo ko na latusang tatay gisugo kog sigarilyo dugay ko na uli. Mami lagi na kay naay gigisan na nas duy arong way di ka malangsahan. Lami tayo no? Lami bitaw. Pumot pa sa kuan palang daan, lami na. Kana lami kay ganyan kanon. Ha? Lami gama na makao man mo aho. Pero ning nakapanglasa na ka. Aron udak kagamay na mga baktan, mga tiil. Himuhang timbang kay 45 man dapat himo na nimo mga 50 kapin. Pasyon nga pula. Siya nga asa to. Wala mo tanong balik. Tanong pa kagbalik eh. Lami ra dito kuha kay tamis. Isining to man tay. Na, very good jud kado. Parang ka very good si tatay kay daghan-daghan nagkaon. Pisnak pod ganina sa ubi. Daghan pa siyang nakaon. Nya, Ni naka? gilupitan. Kun lang na kay na mog tubig. Tubig tayo. Muga mo. Masud ka ba ito kung uwan? Inom sa tubig wa pa man. Inom sa tubig. Lagi? Importante. Salamat ko sino nakapanglasalasa na siya. Importante nga po sa po matog. Amanamo, kanunamo, Santa Maria, Maria. Mula parisyon mo. Ija. Pasama sa Ginoo nga karang kadlawan, lawat ng ugas siya. Mga dyan po yung Ginoo nga tagaan kagkaya karong gabi para po nga buntag. Mula ko Nito. na. Nagbakod po niya mo ang kabuntag, mapunay mo eh. Bakod pa siya maglingkod, dagod ka. Mga doon kagrasya. Amanamo ka na namo, Santa Maria, maging Maria. Alam, naghana. Alay ka na po niya mo, boy, kasara. Gusto ka Santa Maria, maging Maria, pwede. Ano, di na kawag mo kayo, Na pres, ganiha nga apit na pagka natulimbang kay di ka magpahawid. Hawid na hatay na. Hila na po. Ha? Lang siya ali. Lagi. Kaan mayor. Hey day, kay maniw to ta dari day. Ay po, hangin. Ha? Apo, tikpan. Tanaw na napuno na batong hangin-hangin na gamay. Pandawa di panda kay moagis ta tay. Ako yung sumuli, Agbi. Hawid dari. Hawid. La. Asa kay hasang buksan ng muskit. Ha? Ambrihan sa nagmuskit. Kaya naglingkod nimo ba makasulod kas muskit. Hala ka panda sige lamang kadihag katuog nga. May blood ka. Hala ka. Ilang kang katuog nga may blood gani ka na ra ba nimong tambo ka. Inajud ka. Mao yung pagbaligo ko. Ha? Maniuto ta day? Roy. Sangkog ang pandari. Ajo lagi. Masih mura bandak ni ba? Ha mo sotoy ra to te. Ganina bitaw na nagam ni sotoy ra siya uli. Rag pagkaon ni tatay guys so mahurot pero nalipay ko kay dagan-dagan nagijahang mahurot ba di pa just para ko nga tagduha ka ungit. Iskam mo din. Tambag mo na mga ron. Minawe. Tambag para si scammer? Oo. Tambagan mo mga ron. Dumduman nga may kitaga ko sa password sa akong FB o Messenger account. Hatag-hatag na diba? Basta kay ubay-ubay ang na-message sa scammer Ah. kung napangayuan ang barta. Para rin kang nasa, para rin kang ali. Unang pangutana, Minaw. may lain na gamit sa akong FB account o dangayo o danguha mong kwarta sa akong mga FB friends. Minaw. Asam ko mo dool aron mailahan nako kung kinsa nagamit sa akong FB account. Isin sa tambag sa abogado. Ikaduhang pangutana, kung may bawaan ako Isin ba? kung kinsa ang nagamit sa akong Facebook Tambag sa account, abogado, isin. pwede ba na ako sa file ng kaso? Unsa man sang kasuha?
Kung magkabayad ba siya sa pagguba niya sa akong pagkatao o sa kwarta nga iyang nakuha. Guba lagi. Ikatulong pangutana. Kung mo-file man kong kaso, unsa mo sa himuon akong ebidensya? Kaya gidelete na rin ba itong daan akong FB account na nahack? Kung sa imong cellphone record ba? Ang gibidyo. O patong katapusang pangutana. Harang gibidyo. Angay ba kung mubayad sa kwarta sa mga na-chat sa akong FB account nga nahuwaman o kwarta? May tambal na na biktima araw. na matag ko. Dili mong good ako naggamit atong kwarta ha. Palihog, tabanging tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joe. Maayong adlaw. Pani si Joe, hingkod na ang panggiraw. Pero single ba ni siya, estudyante, akong balikon, taga San Carlos City, Negros Occidental. Kabahin kini sa iyang Facebook account. So, unang pangutanan ni Joe. May laing naggamit sa akong Facebook account ug nangayo ug nang huwam ug kwarta sa akong mga Facebook friends. Asa man ko modol aron mailan ako kinsa ang nagamit sa akong Facebook account. Una sa tanan, uso kaayo na ang hacking ug scamming ug phishing sa Facebook karong mga panahon na. Mauna nga dapat kana ganing two key password, no, double key password sa Facebook na amana no, gamit kaayo na siya para mas secure ang account ninyo sa Facebook. Plus, no, importante gyud kaayo nga di ta magpataka og click og open og mga sites nga wa ta nakaila or sa kanang mga accounts nga wa ta nakaila kay usahay ma-access na nila ang ato ang account hinuon. I think and I believe yun strongly nga ang nahitabo ani sa imuhang Facebook Joe na hack ni siya. Mo nang nain mga migamit sa mo na mangutang. So I think you should inform ang Facebook si Meta na nahack imong account para ma-deactivate nila right away. And second, you can go to the cybercrime division sa ato ang kapulisan para Cybercrime lagi no. ka possibly to trace your hacker. MBI. Depende kung sa ka-amateur o ka-maayo ning scammer. Okay. Ikaduhang pangutana. Kung may bawaan ako kinsa ang nagamit sa akong Facebook account, pwede ba nako siyang pailan og kaso? Unsa masang kasuha? Ug makabayad ba siya sa pagguba niya sa akong pagkatao sa kwarta na iyang nakuha? Yes, illegal access device nga law, no? Kanang paggamit na to sa account sa uban in order to perpetrate a crime or to use it para makapangwarta ta kana pwede kay na nimo siyang ma-filean ana. Yes. Pwede po sa paggamit sa imong personality, no? Pwede na nimo siya ma-filean. Naan na may mga na-filean ana, Dok? Okay. Ikatulong pangutana. Kung mobile man ko og kaso, unsa man sang himuon akong ebidensya kay gidelete ra ba nako tong daan nakong Facebook account nga na-hack. Di man gina siya totally, I think, ma-delete. No? Pwede man gina nimo ma-reopen. Ang ako lang kung i-delete mo tong mga chat messages, kasing lisod na siya to retrieve. You might have to ask and communicate with Meta nga naa sa Amerika. No? Kay mo man na sila karon ang owner na or nag-operate sa to ang Facebook account. But di gina nimo siya totally ma-delete. I-deactivate lang siguro nimo. But once you log in using that email address nga imong gigamit for your Facebook account and using the password, maabli pa man nimo ang Facebook account nimo. No? Maabli pa rin ka. Mabri pa. Okay. So, Mabri pa. kuno na ingon sa attorney, no? So ikaw pa to ko tapos ang pangutana. Mabri raman na, ma-recover raman na. Bayad sa kwarta sa mga nag-chat sa akong Facebook account na nahuwaman og kwarta nga biktima raman Parang singali, no? Dili man gyud ako. Parang singali ni. Ay nga na, parehas. Atong kwarta ha. Well, Monad, you will have to show proof na wala yun ka nang utang ato by kuan nga gihack yun ang imuhang account. So makita man na nila nga biktima ka. That's why you have to file. To show nga dili gyud ikaw. Pangitaon gyud ka to kinsa gyud tong nigamit sa imuhang account. No kay naka kuan man sila. And it would be good also nga the moment no sa mga naminaw karon, the moment nga naay mo pahibaw nga murang scam ang imong account kay mangayog kwarta and all, deactivate it right away and inform and announce to all your friends nga nahack ang imong account para aware sila. Okay? And like I said,
strengthen your password. Kay mo gina pinaka-importante nga ayaw nyo basta-basta gamita o ihatag ang inyong password or ipa-access kanang mubiya tas ato ang lamisa, mubiya tas ato ang office, mang-log out gyud ta. Kay wa ta kabaw nga ma-access na ang inyong Facebook account. Maski pag mayong kang ako ning lamisa, ako ning personal page, di gyud ta kaingon. Kay usahay kung if you keep your accounts open, muna readily ma-access na siya even outside of the office. O so log out gyud ta. Bago ko nakadawat og text message sa tanay, ang ako ko nung cellphone nakadaog og 8,000 pesos. To claim, ipapindot na ko tong kuan. Mao na. Link. Mao na pamagi sa ayaw mga nila pa kay hacker. Nagyan sa mga pwede pagdaw, guwa ka ning apil o raffle. Mao na sa tiyali ningan nga pa-apil sa rapor sa Facebook. Mo ning apil raffle. Okay, mga sukintig paminaw ha. Bantay-bantay Mao to. sa ato ang mga account. Pareha sa kaali na itabo. Anang ato ang online banking. Wala ka sa mo nang ani. Gcash sa tanay. Gcash. Apil pod na. Mga sukintig paminaw, hinaut untangan na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Si Atty. Elaine Bathan. Naramandaris video ara ning isend nila. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Pagka Center. pagsugod sa tambagay. Oh, kani pagsugod sa tambag. Daghang salamat. Dahawit sa kadari. Kibuloy, padaplin kibuloy. Daplin kibuloy ba? Kaya magagis na tayo. Daplin sa dato. Apa ang likay ba? Daplin sa ba? Tambag sa bagado. Ay, bawa na kaya lahan na nag-design dito sa ang design. Padaplin sa ang dinis yung kasamukan eh. Wala na nita gigsi. Naka. Nahanay taligsik. Dari hawid sa ang likod. Dari.